live interview ni Attorney Ropel banyok ni Senator Amy Marcos mapar giyagyag tanan ni Amy Marcos nga karon nga administrasyon dili di ay kunone kanang Marcos administrasyon. Ingon si Amy Marcos mga par nga Martin Romualdez administrasyon ug Aranita administrasyon gyud ni. So what's up ug mayong adlaw kanatong tanan. Ug daghan kay salamat sa iyong suporta. Ilabi na gyud sa mga subscribers nako. Daghan kay salamat ninyo mga par. Ug sa mga viewers nako nga wala pa naka-subscribe. Palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong ipang-upload nga mga video. So karon mga par, sa live interview ni Attorney Ropel banyok ni Senator Amy Marcos mapar giyagyag tanan ni Amy Marcos nga karon nga administrasyon dili di ay kunone kanang Marcos administrasyon. Ingon si Amy Marcos mga par nga Martin Romualdez administrasyon ug Aranita administrasyon gyud ni. So sakto gid ang giingon ni Tatay Digong nga tawgon si Bongbong Marcos og bangag. So sakto gid ay kay wala man sa iyang kaugalingon nga desisyon. Unta dili siya magpagaong, dili siya magpatunto ana mga uliporis niya nga nagpalibot niya. Ug sa mo ta gid na iyang asawa nga murag penguin. Tanawa si Amy Marcos mga pare, nakasabot nga sa iyang igsoon nga bangag gyud ni iyang igsoon. Nakasabot nga walay kaugalingon nga desisyon di puwag siya sa grupo sa iyang igsoon. Sila na si Sara Duterte ang kakuyog-kuyog karon. So kibaw gyud siya na nga iyang igsoon pwede ra nga madiktaran sa iyang mga uliporis niya kana si Martin Romualdez. O tanawa ron o nga magpagawong ra siya sa iyang mga iro-iro niya. Tanawa ron di nagpataka na lang nagpanghatag-hatag og mga ayuda diha nga bisan unsa ng klase sa mga ayuda nga para lang makakuha og mga atensyon sa mga tao para lang gyud ingnon nga hero. Sakto masagyud ang pagduda sa mga katawhan gud nga usa gini si Romualdez ang nakadaog guba sa grupo nila ni Sara Duterte og ni Marcos. Sila biya tandem sa niagi nga pinili ay paglingkod na ni Marcos iyang kuan ni Martin Romualdez. Ya si Martin Romualdez grabe ka buaya. Di unsa may resulta na ron nga nagkagidlay na hinunog maayo. Unsa may hinungdan nga nagkagubot sila maayo ron di si Martin Romualdez magi hinungdan na nga nagkagubot sila maayo karon kang ginsa man ang plano nga kuan ipa-impede si Sara Duterte. Di kang Martin Romualdez man ang plano nga gusto gyud niya nga mapa-impede si Sara Duterte. Kay gusto man na siya nga si mulingkod nga pagka Vice President. Kay kibaw man siya nga si Bongbong Marcos pwede ra niyang madiktaran. Kani si Bongbong Marcos god dili magilunta ni mahimong presidente, dili magilunta ni kadaog kung wala pa ni sa makuyog sa team ni Duterte. Kay nakibaw nagidaan si Duterte ana nga weak nga leader yun na si ng Bongbong Marcos. Daan na nang gisigig yaw-yaw ni Duterte nga weak leader na si Bongbong Marcos. Pag-una bitaw si Tatay Digong wala mo gina mo suporta ni Bongbong Marcos. Pag-una ko niya tungod lang ni Sara Duterte. Endorse ang po nag-appeal ni Tatay Digong. Pero kibaw gyud si Tatay Digong ana nga weak leader gyud na siya. Nya karon sa iyang paglingkod kay dili niya kaya nga
maghimo siya balaod nga iyaha lang di iyang gikuha si Martin Romualdez og speaker. Unahuna sa siguro ni Martin Romualdez nga pwede ra niya nga mauto-uto si Bongbong Marcos, di siya na presidente noon, iyahan na tanang tingog mo'y masunod. Tanawa na karon bisan unsa lay imo, bisan unsa ng klase sa mga ayuda diha ang nasa una para lang yun makakuha og atensyon sa mga tao, kay gusto magyud nga sa 2028 kasi modagan og presidente mo nang ilang giiya kanang dauton maayo si Sara Duterte, kay para mapa-impeach niya dili na makadagan si Sara unya say modagan og presidente sa 2028. Mao na og pananglit gani og mapa-impeach niya si Sara Duterte mapal nya kani si Martin Romualdez mo dagan binig presidente sa 2028 ay gumugbotar ana, kay grabe na ka buaya ng tawhana na. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pag-suporta sa akong channel nya, paliho kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong ipang upload nga mga video reaction.